Grabe chika sa Pirido. Pansin chika sa Pirido, no? Say, pay sa chika, gisulo, manimutan na sa perido dyan. Si Sulo nga. Wala nang kakakuha sa chika rito na eh. Wala. Yati. Pasuro eh. Tara, ato tayo lain chika. Tara, ako'y bahala sa mga. Check! Oy, o sa tira na! Palit may tuba ba? Ha? Palit mo tuba? Unsa naman urasa? Palit lagi may tuba lagi. Oh, unsa naman yung kauban ako. Gikan, may Pirido niya na. Napingis man siya. Unsa naman mataan si magmugot? Ay, si mugot-mugot Pirino. Pasaton, matagag tuba ron. Ako'y bahala sa mga. Chat puno ni ron. Ganong hilak-hilak maka Pirino? Napingis ka dito sa Pirido? Karon pa man mo iato, nautdan ako tuba. Saon naman ni Pirino? Nood na namang tuba. Bro, mangita na ng taglain. Uli na lang siguro sa inyo nga, oy. Ang mangita ta dito tuba. Uli na lagi. Tara, tara. O sige, sige, uli na mo dito, uli na mo dito. O sige, sige. Uy, tigmugot balik ka Pirino. Gunsa man ka? Pirino, nang bugot man ka? Si Junjun man, nagchikami. Gisulo man niya tanan god. Ay, saan ko niya? Pagsuot, tarong ka, pagpulo rito ka, tagaan tagag pulo rito ha. Di ka katsikay ng nana. Kausal ko. Oh, kayo, isuotan kayo para makatsika ka. Ulo, suotan ikaw. Gilis ito ka. Sharog, di maibog ang tsika si mga ni Perino. Kapulo na gud ni. O ka na. Sharog, di ka katsika na rito sa Perido. Ay, sa kayo. Garong kan Junjun na kalang purnas dyan ang chikana sa perido ron. Hala, oras Junjun sa unano, nagdala nagchika, duwa ka buok. Hala, yati, mangkikad dyan. Giunsa naman ni mo ng mga chika. Gipagkuha naman ani mo. Saman Pirino. Ay, nagkiwa daw. Okay, labot. Ako waran eh. Katian ni mo dyan eh. Wadyo ka nagsama-sama ba? Ako ano nang gisabi? Jun! Kita rabi ay sa bayan sa Perido ha. Nya susulo ra kag mo ha. Jun! Uy! Isusulo naman ani mo. Jun! Ako ano nang gisama? Jun! Uy! Saman Pirino. Ayaw nagkuanda. Ako ang isa. Jun! Sa problema mo ba? Sa problema ni mo. Balik ka karon. Ay, lagi pag siniro kong chika lagi. Yati! Chiksilog, manday na.